Oh. May buntag ka natong tanan, alubing ito kang Divine Master Ruben Indirectly Senior, basa kaya kabanan si General World Spiritual Vision, Grand Master Ruben Barriclo Jr., King of all Kings, basa kabanan sa New World Spiritual Vision, kung ito kang Grand Divine Master Ruben Madrin Equality First. May buntag kanyang tanan sa makita at di makita. Ako si Don de Trinidad, nakaroon sa Province Mayan sa Dinagat Island. Sa akong galingon niagi sa kinabuhi, makaingon ta nga niabot nga ako karon, hindi ko maka ingon na murag kanabitong kaniadto pang nangagi sa kinabuhi, wag di ko ka kuan ba explain nga na kung isaysay na ako sa sinugdanan. Nagaingon si professor sa kinabuhi nga wa pa ko niabot adto kaniya, dito pa mi abot sa Aurelio. Tungod kay kini nga to galing nga mobilib pa ta sa uban, kay sa gamhanan pa kay sila ba nga burag gana kay mo istorya na makaayo pod. Nakaingon siya kaniadto ko sa galingon na hindi ka na ako naging siya nga ayaw sa bilibi, ayaw kung dibilib ka, ayaw pagbilib sa uban kay wala pa ka tuki unsay usa to mga na kung naa sa kong galingon ba nga nakita niya nako nga mas lamang pa day ko sa ilaha, pero nibilib yun ko kay ngano makaayo og dali man sila makaayo maka conquer gyud sila mga tao ba, makaayo sila maka ayo sila kana bitong mga gaming balatian sa tao, makaayo sila ba. Ako po nibilib ko kay siyempre nang sakit-sakit mag atoy giyon na. So nakayon si Prof. Usa kay nakita niya kaniadto nga dili sa andang kong bilib sa ban. Tupion usa nako kagaling kung unsay ana ka nako. Ako member of Inay official pa ko kaniadto. Wala pa ko hibaw-an. Unsa pa diha ang ako nahibaw-an. Pagka misenaryo lang o kanang pagpanambal gikan sa pagka-membro, pagka-screen kay bala ka matambal sa tao. Mura na siya pero napad ay mas labaw pa nga angay na ko may bawan. Gadto nagluya-luya na gid ko nga wa na gid ko ka kuan ba kanay bitong nahuno na akong pagserbisyo sa NYO na siguro dito na siguro pud tama na ang pagserbisyo sa NYO kay lahi na pud nga stage akong dagan sa kinabuhi. Nagluya na may ko bisan nakaserbisyo na ko sa ASERS, di naman yun makaya kanabitang magluya ang semana adlaw magluya gid ko na maintain mo to nga niabot tong sitwasyon dito sa bisan ahain ako makapatambal, abot na ako sa Dunya Hilin, di sa pa to Santa Cruz, bisan hain na Luna, basta tanang mga iladong nga nambal nga makaayo lagi kay nibilib lagi ta kay daghang pasyente, pero wa ko ka na maintain to sa akong nauna nga ang giingon sa ni professor kaniadto nga ayaw sa pagbilib sa uban tukiya mo sa ang naa sa kanako pero kinilaing wa pa kita kay bawanon sa pagpanambal. Sinahaan siya na ako nakapatambal anadto pagkahuman kini abot ng sitwasyon gyud nga medyo kuan na gyud kining di na gyud masahin akong gibati. Nagkailan ni mini professor ni adto nito nagka kuan mi nakaduol ko kaniya moadto ko sa ilaha gikan diri mga gikan sa ilaha gikan sa mua process nga ni reciproc dos magdala ko ana og kuan sinina do ka sinina kay perti ini sinton ko pag sinton ko ana gutom kay kaon na bug ana hapit ko sa chapters Princess Bina kaon gud hapit ko dito abot ko diri sa ilaha basta kay kaloy-an gyud kay kung makaabot gyud ko muna na ginoon pero agwanta gyud dagog kuan paper bag nga nice tubig ug pagkaon kay dili ko gusto nga makuan ba kanang magutman kay kung magutman kung mawa akong kusog ug kuan kana bitaw
Wa na ko sa ugalingon, tabangon na pud ko ana. Perting singuta gyud. Nya daghan kay sinina, tulo ko bok o duha, pinaka daghan na sinina daduna na. Bisag duol ra, tulo duha na. Kinahanglan ilisan dayon kay musup dayon katugnaw. Matong ngatong anin ako sa ila, matong kahapit sa samo nakasuroy ko sa Malandog area pa to sa dinagat side pa ba na o sa nasi pa ba na siya nga side. Ibabas kay Tano. Pero nagdamgo na ko ni ana kani adto nga kana diha dapita. Grabe. Kuan kanang naay naghigda diha nga tao nga dako kay tao. Nag-ana siya porma. Nga diri dapita nga side, bukid na siya nag-ana. Pero diha dapita daghan kayong mura siya og gila nga kaganaha sa iyang suga oy. Kagana sa mga kulor-kulor diha dapita. Wa ko magdahom nga makaadto ko diha dapita mo na ang Malandog ngadto nga hinami. Sus kay plemerong adto na ko ana. Pertigyong kapuya kapila mi nag-abot dito. Hunong ngadto nganhi mo ngadto pag hunong na pod nganhi na pod. Gamay ra akong madala among giyoman dito. Magkuan mi kanang lampas di pa to masayon tong lugar nga maglampas piti pang habuga mo topong hapit to nga sa lubi ang kuan kanang masagbot pero padong na ako dinhi daghang balon og kining kuan gyud bisag kapoy pa daghang sinina og balon pero kapoy pa gyud to angal gyud ko nga di sa ko pa nagsara ko mato bro mo dayto sistema angay kinay kimbaling mo angal mi gyud ta kay kapoy nga bago pa tanayo pero wa ta day ka kuan ko na day kuan siya kani bitong exercise ang cells sa atong lawas unsay mga dautan sa atong lawas iagi sa mga kanang singot igawas ta pulihan na pud na siya mo day ni purpose day magkuan ta pasingot gyud ta bisan unsa ka kapoy mo na ang una gyud akong kuan ngadto nganhi hangtod nakahimo na yung payag dito basta una na akong kuan dito kanang higda nga ako ragi kuan ko dito pagkadaghanan kuan sigbin wakwak pero kaloy anong gyapon na may pamotaw ni professor dito hantod na dalhin istorya daghan na na ito pasyente nga gikan sa Manila limirog yung ato dito lugos ka kuan ba kaning tungod ka taas ba nanayheraman pero kaabot dito kaloy abya pod gyud ngadto siya sa akong kalingon ngadtungan hinako burag makadanog daghan kausa na lang muhunong nga pertito layo layo kay ito nga pagkawan padung na po dito perti na daghana bukag pa imo nga taga diritaman may buwa ko kuan makaya naman ako diritaman bukag nga daghang kay dala padung ngadtungan hina kaingo gikan mi og kuan kadlawon gana ang kadlawon na exercise nimo nga daghang kag dalon kay kuan gyud among kusog nya risko pa kayo nya singot tuod pero bugnaw pero mo toy makasuporta sa imo hanggang galingan di ka maluya mo toy exercise ito na ako pero na kaloy ang bigod nga katoy giyon na nawa na gyud kung pamati-bati sa akong lawas nga kana dali ko kabuhi nga wa o kahibaw unsa to mo tong mga sakit nga ako nga pinaagi ra adto exercise nimo ba exercise gyud gihapon din na bisag luya ka exercise gyud nimo nga kuan ba kana bitong igawas ang mga datang hugaw sa imong lawas nagi sa singot ug imong mga joint ana makuan gyud ay siya mo na primero yung training gid sa imong lawas dai gyud pagkahuman kaangalon ka pero gikinahanglan ginay mo moangal ka lami iangal pero sao man day nga mao day importante sa imong galingon wa kahibaw ba nga kana day importante day gyud bisag unsa pa kalisod day importante gid ay na ito pagkahuman nabili na ko ako sa dos pagkadaghanang wa kinaon pero dahil na ito yung mga pangbutang-butang palibot ilado mong ginadihat pita nga daghan ni kayo butangin ng mga sulpo ba na pamutangan dito nya pagkaman na to adlaw bisag piting kapuya na ba kapoy na kayo kanang bisag gabi sa gabi la pirtiming ko ana kaning
kana bitong magdaog mi. Mating dito ko na training sakto mo kagalingon kung unsaon pagdaan mo kagaling sa kalisod sa kinabuhi nga makaluwas ka ba sa imong dadon imong pang lantaw sing kinabuhi nga makaluwas ka nga 50-50 ka ba pa nga maningkamot gigay ka pagkahuman ngadto sa nilabay ng panahon abot na ito na kahimo na yung balay ni Prof dito nagsugod na yun ang kuan salog pa to atop dahil salog pero pagkadagahanan ng pasyente Davao sa to Bukidnon sa Luzon mga dagkong Bohol mga dagkong tao kaabot man gyud dito pero kaluyan kadulabi na tagong nakainom daw ko katong kabungaan o kadyanaw nga maestra kalimot ko sa ingalan kapila na gito kwartaha mi ito kapila na ito nagbalik-balik sa ospital pero tinadako 100,000 na kapin iyang pila na to kay gayon nakaadto siya kuan yang heart ug kuan mabaga ba unsa pa to yung pamati pero tinadako iyang gasto na daghan kay resita gidala-dala niya pag abot ra diha nga kaloy-an magyapon pero kinasing-kasing yung mga kuan pero kaloy-an yun ba nga nakaayo gid siya ano bitaw siyempre ka ng tao nga mo kuan ning kamot yun kaloy-an ra gyud gihapon maningkamot ka makaabot lang ka magyahan gid ka sa taong makatabang nimo maayo gid ka sabay pagampo ba kadto pag yung pasyente nga kuan na day ba kanang muluparay na to sus kay kanang akong gialsa kay babaho na ako padonggid bukid pagkataghan kay ngon ang mga tao ato higiyon na sa kay tanod daghan naging tao dito maghimo ng barangay ba pero so kuan mo to mga pasyente ra mo dito na dako nga balay na healing center nakadak pahimog balay dito healing center na kayo naman kay taga kay tanod ato mga tao dito nga daghan naging kay mga tao pero nga tungan hira mo sila tungod sa nahitabo nga dali kay maayo ba ang mga tao ato ba nga dito mi nga nahitabo ato higayon nga dito pa mi nga side adto nadamguhan nako atong area nga si professor ato higayon na kana bitong kana bitong north east west south nga kahayag gikan sa ibabaw diri tapos diri pa gyud sa ubos ana ba na nag-ana si professor dito usa ka to kati tao nga nag-ingon kanako nga dili angay disturbohon mura siya powers ba nga gikan sa ibabaw nag-ana siya diri nag-ana siya gani na diri siya nga na siya naga-shield siya ba dito dapita naka-shield siya nga nag-ana man to si professor dito na taas kay kuan madinhi taas dili pa daw siya angay disturbohon dito napita tungod kay gi konsagra siya sa kahom sa Dios ba anay maging sitwasyon na 2011 nagpost na si professor na ato higyan na tungod kay ang kapunungan sa PBMA patuhigyan na 2015 man na panang kuan PBMA kapunungan na 2011 nagpost na si professor kung unsa ang dagan karon sa mga round upper ba kung unsay pamaagi nila tungod kina sa diha pa ko sa atong higayon na sa usa kay working units sa PBMA nakita nako dito ang mga kanibitong bisan asa ka nga kapunungan adunay gigihapoy ginaingon nga muana sa mga bahan di gani simpre muana pa na yan na mga pampa di man na malikayan sa mga organisasyon na agihapon din na siya putong nakita ni professor nga dili angay ba isip membro ka sa PBMA gitawag sa Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated naagi hapon day nay ana mo to nga ang tanang mga run upper adto mga BOT iyang gi kuan sa post
2011 mabasa na ninyo diha 2011 nato siya nakaano to siya napoy lion dire napoy agila das lion makibasa to ninyo kung unsa ang mga dagan sa PBM atong higiyo na katong atong higiyo na nga 2011 nya simpre nagasugod pa mi adto dito dapita mo to nga mura siya og kani bitang powers nga magiana siya giana siya kanya itlog pa bitaw kanang itlog nagporma siya itlog na diha sa tunga tungod kay ang itlog dili pa insakto nga kani bitang dili pa gani insakto nga kuan gani mo pusa pa siya mo pusaay pa ba mao to nakita na ko sa iya nga nag-ana siya og kuan kani bitang powers nga ana siya tibuok niyang lawas kahayag nga di gyud masabot kung asa gikan sa upat ka iskina na diha siya sa itlog siya nagpuyo itong usa ka tawo usa ka tiga nga basta nadungog na ako nga dili pa daw angay siya disturbohon didto pa mi dapita tungod sa mga kuan ba kanabita mga intriga dito may ana siguro atong higayon na burag sakto na siguro to ba na kuan na ang piso kanabita itlog ba nga humana na angay na siya buhian intriga dito dapita grabe na yun kay tungod sa mga pasyente nga dali ra gyud maayo tungod sa mga nakalap namo didto kanabitang wilwig nga di gyud basta-basta nga asa talagsaon ra gyud siya nga klase unsa pa nang uban nga mga nakuha namo nga mga balaang butang didto dapita nga dinhi sa Dinagat Island nga makatabang sa tao mo na giingon ni Divine Master sa iyang mensahe nga balance material mo na material nga balance sa spiritual nga nakatunan sa mga membro nga mga pulong ug diri sa material mo na balance nga adunay mga balaang butang nga dinhi sa Dinagat Island makuha ra mismo nga ila ni Ruben Divine Master Ruben Directly Senior King of all Kings Master Ruben Grand Master Ruben Directly Junior Grand Divine Master Ruben Madron Eclipers nga ilahang mga butang din ni dapita nga uban sa gahom kung kamo makakuha nini usa makaangkon ini ihatag gyud ang balance sa material ug spiritual nga kahibalo sa tawo nga dali gyud maayo ang tawo mo na ito dapita hantod na abot na mi diri dapita tungod sa mga intriga ba ana atong higayon na nga siguro tama na siguro dito dapita ambot ang sa atong programa sa Dios nga naabot mi dira dapita dinhi na pod diri karon sa dos mayay sa na si Dinagat Island naka bisan asa mi dapita nga ay lakbitan o nakaon tuoday nakaabot mi diri nami adto nakaabot nami sa Bukidnon usa pod na nagsaksihan po nako dito sa Bukidnon nga si Father Rolando Swan nga di pod giila po dito nga banggiitan sana gamhanan o kanabitang pinakamaayo o tanan na kaniya nga makatabang sa tao usa ato kay higay nga dito kun niabot mi uban si professor na gayon entong dili man to basta-basta gud dito nga area kay kung naa kay tato panitan daw ka dito sus kay akong mata to kay nakita man kay diha ko sa gawas kay di pa ko gusto nga musod sa kuan bus pag abot sa gawas tapukan din ko pag abot dito nga even adi sa magikan brad iko dito sa si Dinagat Island asa man po dong iko kang Father Rolando sa Swan siya ko tinga ko ano pagkadungog nila lagyo din sila di basta si Padre ito dapita gyud nila sa kay ngano unsa pagkailan na obserbahan nako sa iyang kagalingon pod nga bisan si kinsa nga mga tao nga iyang tabangan madali gyud makayo kana bitong gahom day sa Dios bilang Master Divine Master Ruben Directly Senior Master Ruben Directly Junior Grand Divine Master Ruben Byron Eclipers sa mga tao nga nihimo na ini dali makayo maila gyud ka ngano kadto siya usa ka mga nakay nga tibuok gabi iya gyud tabangan walay doctors to ha walay doktor pero iyang gitabangan ang tanan niya mga katong pamilya siya ray nagtabang walay mga medisina walay injection kung unsa pa diha nga gitek nila diha gitabangan ra true spiritual
pero purabiyag maayo ang pagpanganak, maayo ang himsog ang mga kanabitang panglawas sa mga bata. Kanabitang maayo ang dagan silang panglawas gani. O dito po na saksihan na ako nga kanabitang nagkuanto sila kadig si usap to kay gayon nga si Padre Rolando o si gini gisaysay ni Padre Rolando sa ako ra po i-share nga inani ako pod kung asa ko dapita naa po din na silang Master Wood nganong naa any sistema si Padre siya to nga sila ni Divine Master o Master Ruben Braclo Jr. Nag-ana sila kuan ba kanang bitaw tinikling na si professor o si Padre Rolando nagkuanto sila nagtinikling sila nagsayaw na ako pod tungod kay nagpalayo ra ko na diri to kahayag sa adlaw nga kapag man si Master Ruben Braclo Madrid the first nasayba ko wala ba sa basta isa nila dito nagtiglista kung kisay masayop ana ako kung kisay kuan sige ra daw katawa entonces isa to si Master Bato nagkuan na si dandi daw ni palayo kay Talawan Talawan daw ko Tilawan bitaw gid kayo noon pod mo to nga kuan yung po to si Padre Rolando nga nag-ana do sila kanang bitaw mga milagro nga niabot kanang bitaw mga tao nga mga abot kani pinagi sa gahom sa Dios nga magka-share ana usa na nga maka kuan dugang sa kahibalo sa tao sa unggalingon kung unsa makaseksihan pud nimo sila kung unsay ana nila si Padre Rolando nakaaridan ni siya diri sa Dinagat Island na isa-isa niya sa kuha na kanang ma-share nimo ni makahibaw ka sa ilang mga maayong mga kuan gani mga kaagi nila sa ilang kanang buhay kung unsaon pag sige hantod netong pag kuan na pud namo to sila mga kuan gani kanang kuan kanang bitang palad ug usa ka gahom ngani ana dito ngano ka tungod kay inaani sila kaluha din na sila si Padre Rolando Swan ug si Professor Jimmy kaluha din na sila wa kanang gahom bitaw ngani ana dito padungit sa babaw nag-abot ng palad ba alabi ko nga so kana day nga iya sa Dios nga kana bitang pagtaba kana bitang ang Dios nga naa sa galaman sa katao adin i-consagra gyud ang gahom ngadto kanila alang sa pagtabang ngadto sa mga tao kanatong tanan kung sikinsa man ang ninahanglan og tabang akong ipaabot kaninyo pangayo mo guide sa inyong kagalingon ngadto sa Dios nga makaabot mo ngadto sa tao nga instrumento ninyo makatabang kaninyo daghang salamat mong buntagan atong tanan. Mao kato na so Dondi Abel Trinidad no sayang na nag-uban na mo kaniadto gikan sa luya pa siya nga hantun karon nga nakabarog na kay ang tao man gud mo ting balik-balik bitan ako sa ko nga si Vegeta ba nga si Vegeta bisan nagpauli po ni sa gam ni Majimbo pan ni barog jud siya nga buang loob niya nga matiwala siya kagalingon dapat maupod ka mong tanan nga kamo adisir mo mobilib sila yung tao diskubrihaw na niyo yung kagalingon unsay naa ninyo daghang salamat karong tanan thank you po ng marami.